Okay? Diri na punta. Magjaming-jaming diha sa inyong atubangan. Niaday ko diri kay aron mo entertain sa inyo ha. Naot nga inyo ning suportahan ning video. Bintaon tag makauyon mo ani. Kung di mo makauyon, comment lang. What? Kay atong alisdan. Sa may alisdan ang content. Ginagawa mo. Bitaw. Pa-support na lang. Paliog ko og like, comment. Mas maayo mag-share. Share agud ta dire. Kay kung mo-share man pud ko. Ada ragot. Lisod-lisoron pa manato na. No? Ang ako kantahon ron pinaka pitik mingaw. Sweet music ni April Boy Regino. Oy, mura mag April Boy Rosindo. Halap na. Mag-unsa na ako kung wala ka, mangita taglain kay wala man ka. What? Unsang hitabuan nganong nibiya ka, nganong naunsa ka, magkinamot lang ko ani. Asa nagkakaroon, bahala na ka diha.